una ta manganta, mag-shout out sa ta, mag-hi sa ta sa atong mga kahigalaan ya sa kahanginan. Manghagit unta ko ninyo gla, mag-shot, wa man po tayo kapalit og tuba. Kung gusto mo, di, pagdala na lang mong tuba diri balay sa kalian. Kung okay ra sa inyo ha, pasensya na mo sa amo ang mga instrumento di ay Buknoy, the drummer boy. Kuya pa kayo ganing kuan, simbas kay silhig, tapos karton. Lingaw na kayo. Kuha iki ni silhig nga lanot. Basing na ay malumo ang kasing-kasing diya mo dunit sa amo ag gitara. Okay, okay ra. Maglingaw-lingaw dito. Siya ta. Tatay ko nga talamayi tabangi intaw na ko diri kay isog kini akong napangasawa. Tatay ko di na ko kaagwanta. Tatay ko intaon maluoy ka nabunog nako sa kolata. Hasta ang akong ugangan mutabang pa og sumbag og wa ko'y kwartang ikahatag. Kada gabi ibinugno ay mag-wrestling ay ibabaw sa lantay. Lupig kog sinikaray kay mo apil og doot iyang nanay. Pagkapait kalaay kining mamingiyog pinugsanay. Busa bawi nain taon ako tatay. Tatay ko kini akong naasawa. Gikan kini sa Saudi Arabia. Daghan na nga gibunog nga mga Arabyano. Busa tatay bawi anain taon ako. Dali ain taon tatay. Ayaw di hagdugay-dugay kay nasoko na si Inday. Kay gikomot na ko iyang putay. Pagkapait kalaay kining mamingiyog pinugsanay. Busa bawi nain taon ako tatay. Dali ain taon tatay. Ayaw di hagdugay-dugay kay nasoko na si Inday. Kay akong gikumot iyang putay. Pagkapait kalaay kining mamingiyog pinugsanay. Busa bawi nain taon ako tatay. Dali ain taon tatay. Ayaw di hagdugay-dugay kay nasoko na si Inday. Kay gikumot na ko iyang lagay. Pagkapait kalaay kining mamingiyog pinugsanay. Busa bawi nain taon ako tatay. Magsata diri sa kalian.